Nihangyo ang Hunta Provincial sa Sugbo sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, kun IATF-MEID, nga dili langayon ang budget alang sa bayad sa hotel quarantine facility nga gisaad ni Presidente Rodrigo Duterte sa Returning Overseas Filipinos, kun ROFs. Ang panawagan gipaagi sa resolusyon nga gipasar sa sangguniang panlalawigan ato sa ilang regular session ni adtong Lunes, Hulyo 5. Si Bukal John Ismael Jimbo Borgonia mo'y nagduso sa resolusyon. Kinihuman sa pasalig ni Presidente Rodrigo Duterte nga naglantaw sa kaayuhan sa ROFs ug kinihuman usab sa pakigbisog ni Gobernador Gwen Garcia alang sa kaayuhan sa ROFs. Ni adtong Hunyo 21, gisulti ni Presidente Duterte nga gusto niya nga gamiton ang wala magamit nga pondo ubos sa Bayanihan to Recover as One Act kun Republic Act 11494. Unang namahayag ang gobernador nga naluoy siya sa OFWs ug ROFs tungod kay dili lalim ang ilang kahimtang ug ang ilang gibati sa pagpuyo sa hotels sud sa napu kaadlaw gumikan sa quarantine policy nga gimando sa IATF. Punan pa nga mubayad ang ROFs alang sa napulo kaadlaw nga quarantine. Matod ni Garcia, ang kwarta nga gigasto sa ROFs sa ilang pagpuyo sa hotels magamit unta sa ilang pamilya alang sa laing katuyuan. Matod sa resolusyon ni Borgonia, ang Bayanihan to Recover as One Act naghatag ugahom sa presidente nga maka-realign sa pondo sa gobyerno alang sa economic response ug recovery efforts. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.